kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Sa ngalan suman, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong suking digpaminaw. Haniya na sa bangatong tulumanon nga giulukan, the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon ng makiguban kaninyo, o gihapon no, si Veritas. Sa gihapon nang hinauta nga nagkamo sa mayong panglawas aron anda maminaw sa mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa maong tulumanon. Kagahapon atong na-replay no ang sa ka-8 presentation ni Attorney Bacalso. Di ng tema may labot na sa educating Catholic faith, no? Ang panudlo may labot na sa atong pagtuong Katoliko. O before ni adto, before gyud sumong adlaw, no? Ato man pong na replay, no? Ang tema may labot na sa matud nga iglesia, diin siya gihapon ang atong mamumulong, no? Usa gihapon ka replay. Karon no mga suking tigpaminaw. Yan ang sabta sa live gyud nga program no sa atong tulumanon, To Woman I Love. Atong gibasa dayon ang Pilipos kapitulo 1 tudling 29 nga matud pa
Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Mga suking ti paminaw, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Pilipos niadto no sa iyang panahon. Doon na may mga nangakabig dito sa Pilipos. Maisip na to nga doon na iglesia dito sa Pilipos. Iglesia gayod nga kitukod sa atong Ginoong Jesucristo nga naa naabot sa mga lugar. Giingnan sila no ni Apostol Pablo nga gihatagan sila sa usa ka pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Nganuman nga ato ning gitagaan og importansya karon sa atong tulumanon. Tungod kay usahay nakalimot manggod tanong mga suking ti paminaw nga kining atong pagka-Kristiyanos dili biya sa yun no ang atong pagpuyo isip mga Kristiyanos. Usahay makalimutan nga ang pagka-Kristiyano kanang naara kita no magpuyo sa kaharuhay, sa kalipay. Dili nato buot mag-antos. Dili ta gusto mag-antos tiya sa atong kinabang kinabuhi. Mga suking tigpaminaw atong mahinumduman nga kanabiyang pag-antos numatod pa ni San Pablo usag kana ka pribilehiyo o privilege. Kung usag ka pribilehiyo nga kita mahimong Kristiyanos, nabunyagan kita isip mga Kristiyanos, matod pa niya dili lang tungod sa atong pagka Kristiyanos nga ingnon dalang atong nasinati ang maong pribilehiyo. Hasta usab ang mga pag-antos matod pa niya usag ka pribilehiyo, no? Okay. Pagasuking di paminaw. Okay, mga suking tigpaminaw, no? Ay mo kahibulong nga medyo nawat na magkadyot. Doon ay technical adjustment pang agihimo, no? Kay something abnormal diri sa atong monitor, no? Sa headphone, no? Itawag pa ta og technician para nga maulian, no? Kay medyo na-bother ko gamay, no? Itong naputol ta magkadyot. Okay, balik ta, no? Sa atong maulaging gisgutan nato. Kaya usahay lagi magkalimutan nga ang atong pagka-Kristiyanos lunlon anaarag yun sa kalipay o kanang wabay kanabang apan hapsay lang gani magampu ta nga ang atong kinabuhi maulagi haruhay lang hiyahay walay mga kabilinggan sa laktod nga pagkaistorya na walay mga pag-antos o may yun ay gusto natos itong kinabuhi. Pero may hinumduman nato nga ang atong Ginoong Jesucristo nagtudlo nga kinsa tong buot mo sunod kaniya kinahanglan mo pasan kayod
sa iyang krus. Meaning, doon na gayon mga pag-antos. Isip mo man na ato mga pagsulay, isip mga Kristiyanos na mga suking tigpaminaw. O nga atong Ginoong Jesucristo gaantos, kita usab mag-antos. Ay kita mga Kristiyanos man. Gani gusto ginatong itagadihan ninyo mga suking tigpaminaw nga usa na ka privilege o pribilehiyo no, sa ato nang naingon. Bag-o po lang yun. Subli na lang nila to. Atong usbon ragod pagbasa parang di yun malimtan. Gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. So di dayta maangay mag-uul kung tunay mga pag-antos kay usam din nagka-pribilehiyo po sama sa pagka-Kristiyanos, di nabunyagan ta isip mga Kristiyanos, atong nasinati, anaangko ng mga pribilehiyo, kanabo na yung mga pag-antos sa itong kinabuhi, mausap day na gihapon. A privilege, isip kita mga Kristiyanos, dapat lang no, maliwat ta sa atong kinang atong founder, no? Atong Ginoong nag-antos. Gani no, ato mang naisgutan dinhis mong tulumanon ang mga persecutions diin giatubang sa atong simbahan sukad pa niadto sa unang siglo apan napamatud-an gayod nga ang simbahan anaa gayod sa kalig-on bisan pataliwala sa mga persecutions. Kung kining atong simbahan nga Katoliko iya lamang sa tao, I'm very sure ng mga suking tigpaminaw dugay ragyong nawala unta ning tinuhuan ng Katoliko. Pero kay ang pasalig sa Ginoo nga siya magauban kanunay sa iyang iglesia, no kanang atong mabasa sa San Mateo 28:19 ngadto sa 20. Nagpasalig man siya nga siya magauban kanunay. Dili gid siya mubiya. Ang iyang iglesia nga iyang giingnan pagyod nga bisan hanggang haan sa kamatayon dili gayud magkadaog o magkabuntog. No? Sumala itong mabasa sa Mateo 16:18. Maong ang maong iglesia magpabiling magbarug gayud kini. Matud pa usab sa San Mateo 5:14, ang maong iglesia sama sa usa ka syudad nga natharok diya sa tumoy mga bungtod nga dili gayud matago ng mga suking tigpaminaw. Mao nga kung dunay mga igsuo nato nga nahimulag nga manudlo nga ang katilingban kuno kon iglesyang gitukod ni Kristo niadtong unang siglo nawala nahanaw. Kung manudlo sila ni ana dapat lang gayud mga suking tigpaminaw nga dili gayud kita mutuo ni ana. Kaya ang mahitabo, matud pa sa atong kauban, din atong nainbitar, smiyagi, nga ang mulutaw manggod ni ana Brad Veritas, matud pa niya, mahimong bakako ng atong Ginoo. Kaya naaman siya naluwatang mga pasalig nga ang iyang gingharian ng iyang iglesia, sa kalig-on gayud nga iglesia, nga bisan pa sa dagko kay mga kakulion, kana magbaro gayud. Kung nahinumduman nato mga suking tigpaminaw, so Mateo Kapitulo 7, tudling 24 ngadto 27, nga ang balay nga tukuron sa ibabaw sa bato. O sa laing pagkaistorya nga ang iglesyang tukuron sa ibabaw sa bato. Lig-on gayod bisan pag unsa nga matang sa mga pagsulay magbarog sa gihapon. Mga suking tigpaminaw. Mao nga kinahanglan mahitaro gyud pag-ayo sa itong pangunahuna o dili gyud nato kalimtan ang pagkamapadayunon sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo mga suking tigpaminaw. Kung atong itagad ang atong mabasa sa kining San Lucas Kapitulo 1 mga suking tigpaminaw matud pa no? San Lucas Kapitulo 1 tudling asa na ba ito? Ariara tudling 30 ngadto sa 33
Miingon ang anghel kaniya, no, si Anghel Gabriel dunay napamulong ngadto kang Santa Maria nga matud pa. Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inilah ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Mga suking tigpaminaw kini mga pulong dinhi ba nga ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. San Lucas 1:33. Unsa man ang gingharian sa atong Ginoo, di ba, ang iglesia, ang iyang katilingban? Mao nga ato kining pahimug-atan mga suking tigpaminaw kay ubay-ubay nga mga tinuhuan sa atong panahon karon nga nanudlo, nga nagtudlo og Biblia, pero ang ilang panudlo may labot na tinuhuan nga gitukod ni Kristo niadtong unang siglo, wala makapadayon. Nakabaton og total apostasy. Nahitabo ang tibuok gayud nga pagtalikod sa tupa naputol ang iglesia. Mao nga gikinahanglan nga ang Dios magpili na pud og tawo nga mahimong ingnon nga messenger, so ka mensahero nga mo'y mo pabarug pag-usab o i-restore pag-usab. Mga suking tigpaminaw, dili gyud ta dapat mutuo ni ana. Kay ang restoration nga nahimo nga ang usa ka gingharian nga nawala o napukan kadto ramang sa daang testamento, ang kadtong gingharian ni David nga napukan, nga ang tagna sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magatukod na gyud og usa ka gingharian nga dili na gyud malumpag. Kay sa Amos 9:11 naghisgot man nga ang gingharian ni David nga napukan i-restore kini. Pabarugon kini pag-usap, no, kanang nasa Amos 9:11. Unya ang Dios gayud mo'y mangunay. So bali kadtong pagtukod sa Dios o iglesia o kingharian niadtong unang siglo, mao na to ang restoration sa the kingdom of David nga napukan. Unya ang saad dili na gyud mapukan. So kay dili naman mapukan, wala na'y paghahimuon nga restoration. Kay kadtong natukod ni Kristo, lig-on naman to. Di naman nato mapanag-ing sa daang testamento nga gingharian nga huyang pa. Kay nalupog, napukan, nawala. Mo bitang gitagna lagi sa Amos nga pabarugon kini, i-restore kini, og ang mangunay gayud pag-restore o pagtukod nga dili na gyud malumpag nga gingharian, ang Dios gayud sa langit may mangunay. Kanang sa Daniel 2:44. Og natuman ka na sa pag-ingon ni Kristo sa Mateo 16:18, Pedro, tukuron ko ang gingharian kung iglesia, ibabaw sa bato. Misan gani ang gangaan sa Hades us kamatayon, dili gayud makadaog o makabuntog niini. So, mao na ni ang katumanan sa Daniel 2:44, gingharian nga dili na gayud malumpag, mga suking tigpaminaw. Mga suking tigpaminaw, kung atong basahon ang 1 Pedro Kapitulo 2 tudling 9 sa Maayong Balita Biblia, matud pa, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong parit, ug ang balaang nasud. Muni teksto sa Biblia nga nagproibar, nagpamatuod nga ang katawhan sa Dios o katilingban ni Kristo mahimo sang tawgon nato og nation, nasud. O bitaw nga kadtong sa Mateo 5:14 nga nag-ingon nga ang usag ka syudad nga natukod hay ibabaw sa bungtod dili gyud matago. Ang buot ipasabot niadto mao ang iglesia, ang katilingban ni Kristo. Maong atong gamito ng Mateo 5:14 pagpruibar nga ang iglesyang gitukod ni Kristo
ligon ngayon, di gid mawala kay matod pa dili gud matago. Mga suking ti paminaw. Matod pala Ginoo 1 Pedro 2:9. Apan kamo mao ang piningling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kini bang mga pulong diri ni Pedro nga nag-ingon siya. Kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari. Sa laing hubad, harianong saserdote. Di ba mo man niya itong katilingban karon ng Katoliko? Mga harianong pari. O ang balaang nasod. Gani sa atong descriptive name, gibutang yun nato ng Santa Iglesia o balaang Iglesia. Balaang nasod. Matod pa diri sa 1 Pedro 2:9. Nganong gipili, matod pa, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magmantala sa mga kibulungang buhat sa Dios. Ito pa, to spread the good news. Mga buhat sa Dios mo'y kanabang tahas sa maong iglesia. Una hinungdan kayo nga kung napukan katungging harian ni David ni adto, naagyod sa hunahuna sa Dios nga kinahanglan mo barugayod to pag-usab o kinahanglan lig-o nagyod tungod kay ang tahas lagi mao man ang pagpanudlo sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Pag-educate pa, pagpanudlo may tungod sa mga pagtuludan sa Dios. Dili bot ang Dios nga mahikawan yun ta, no? Kita mga tao, kita nga mga binuhat sa Dios. Dili siya buot nga mahikawan ta nga masayod sa mga pulong niya. Dili yun, no? Mga suking ti paminaw. Mao nga, kung dunay mga igsuon nato ba nga moingon nga, ay mugtuoan ng Biblia, ay mugtuoan ng iglesia o simbahan, kaya ang tinuod ang Diyos, wala magpadayag siya mga pagtulunan. Ako di gyud kumutuoan ng mga suking ti paminaw. Ngano man, ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan, ang Diyos nga kanunay nagpahanggab nimo og hangin, ang Diyos nga kanunay naghatag, nagpainom kanimo og tubig, naghatag kanimo og kahayag, o kung nangita kas kangit-ngit kay mo pahulay ka ana ay gabi kanang Diyosa, dili mantigong mo padayag siyang pagbulutan o hiyang mga pagtulunan. I don't think so. Pagasuking ting paminaw. Ang Diyos makagagahom kay sa nga tanan. Sa iyang nature, dili siya makahibalo nga kanabang malimot baka siya o dili siya maantigo mo padayag sa iyang pulong. And I'm very sure mga suking ting paminaw, tungod sa iyang nature nga mahimo niya ang tanan. Bisan gali ang pagpamaka kung gusto niya, mahimo na niya. Pero hinoon, matud pastong teolohiya, di lang yun siya makapamaka kay supak man yun na sa iyang pagbulutan. Pero mahimo niya tanan kung gusto niya. So kung maingon ta nga mahimo niya ang tanan, well, di kita magkaingon nga napakya siya sa pagpadayag o pag-reveal no siya mga pagtulunan. And I'm very sure mga suking ting paminaw anaan reveal niya. Ang uban moingon nga aron yun unta maklaro, kinahanglan ang Diyos mo gyud musulti, kinahanglan magpakita gyud unta siya dinhi sa kalibutan. Musulti siya parang siguro gyud ang mutuo kay di man gyud kaduha-duhaan. Nganong dawan mga ang simbahan man, nganong mga pari man, obispo nga, mga tao raman na sila, ng mga masalaypon. Nganong sila may manudlo nga di man na silang kasaligan. Mga masalaypon man na sila, mga makasasala man na sila. Di man yun na sila magkadimao. O nang adi, tamutuwa ng simbahan kay mga tao na obispo, santo papa, mga suking tigpaminaw. Kung ang maong mga magtutudlo, ang maong mga pari, ang mga obispo, wala pa sila katagain yan ng gasa sa kanabang pagpanudlo nga di sila masayop ka ng gift of infallibility, o kung ang Espiritu Santo wala pa mapadala sa simbahan, well, ang Diyos
Mao gyud untay mangunay pag sugilon sa iyang mga pulong anhi kanato. Kanunay yung madungog nato siya, makita pagaling kung mahimo o makikistorya sa nato or mahibalutas sa ibang pagtulunan. Pero tungod kay naaman, napadalaman niya ang Espiritu Santo sa iyang simbahan. Mao nga kung manudlo ang maong simbahan sangat gigiyahan, dili gyud may tabo nga makapanudlo og sayop mga suking tigpaminaw. Kung nahinumdum mo sa tema nga gidiscuss ni Atty. Bacalso katong atong gi-replay, tinuod nga atong mga pari masalaypon. Personal. Pero kung kana ng trabaho sa pagpanudlo may labot na sa kaluwasan, kung ibuot sa Dios nga masayod gyud ta, pwede niya mahimo niya nga ang mga tao nga masalaypon, pwede niya protehian. Nga kung manudlo nag-opisyal nga mga pagtulunan may labot na sa kaluwasan, pwede niya nga magiyahan nga dili kini masayop. Sama ra guna mga suking tigpaminaw sa Biblia. Kinsa may nagsulat sa Biblia? Ang Dios bagyod direktamente. Ang iya biyong mga kamot mao gyud nagsulat aning nasulat sa Biblia. Ang tubag dili mga suking tigpaminaw. Mga tao ray gasulat niini. Mga taong masalaypon sama kanato. Pero nganong moingon man ta nga kinahanglan mo tuog yung tanan na isulat sa Biblia. Nga ang nagsulat mga tao ramang masalaypon. Ang tubag tungod kay naamay gagiya niya. Kanang mga opisyal nga nasulat sa Bible, naamay gagiya niya nga espiritu nga aron dili siya masayop. Sa ato pa, ang Diyos nga dili masayop, pwede di ay unahitabo gayod nga naghimo sa tao nga kasangkapan nga masalaypon sa pagsulat og basahon nga dili masayop. Nahitabo gyud na mga suking tigpaminaw kay kining Biblia mao man ni prueba nga sinulat lag mga tao nga masalaypon, apan ang nasulat sa mga taong masalaypon nakasulat silag basahon nga dili masayop. Infallible men nakamugna og libro nga dili masayop. Ngano? Tungod kay naay Dios nga nag-abag. Dios nga nag-abag pinagi sa iyang Espiritu Santo. Na kung nahimo na mga suking tigpaminaw nga ang Dios nga dili masayop, nga gigamit niya ang mga taong masalaypon sa pagsulat sa libro nga dili masayop, iyang librong di masayop. So dili lisod apson o tuhuan nga mahimusan nga ang Dios mogamit og mga taong masalaypon sa pagpadayag sa iyang mga pulo nga dili masayop. Mga suking tigpaminaw. Kaya kung mayingon ka nga dili mahimo na niya, ngano man lagi ang Biblia. Nga ang nagsulat ani mga tao ramang masalaypon, nganong mayingon man ta nga ang Biblia nasulat diha dili wala gyud nay sayop. Mga suking tigpaminaw. Free from error. Mga suking tigpaminaw. Why? Because of the Holy Spirit nga nagagiya nga kung diha nagali may labot nagalis tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan, gibuot niya nga dili gyud masayo. Kanang consensus, kanang hiniusa nga panudlo sa simbahan o dili puno ng panudlo lang sa usa ka miyembro o panudlo lang sa usa ka pari baka o sa usa ka obispo nga iyarang personal nga panudlo, dili no nabot pasabot. Kaya ang simbahan o katilingban ni Kristo corporate man, but pasabot hinugpong katilingban. Ang Espiritu Santo gagiya sa katilingban. Sa ito pa, diha lamang sa opisyal nga panudlo sa maong simbahan dili siya masayop. Kanang hiniusa niyang panudlo dili kay panudlo lang sa usa ka sakop o usa ka pari, no pwede masayop ang usa ka pari, usa ka obispo bisan gali Santo Papa. Pero kung manudlo siya mga pagtulunan base sa opisyal nga panudlo, nga kadtong resulta sa giya o panudlo sa Espiritu Santo, dili siyang masayop niya na. Sama sa maingon siya nga ang atong Ginoong Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. O panudlo man ang hiniusa, di siya masayo pa na. Nga ang kaminyoon usa ka sagrado. Bisan pag unsa ka dautan sa pare, kung maingon ang galing pare, ang kaminyoon sagrado. Sakto gyud siya siyang gisulti. Kaya di man na iyang kaugalingong pagtulunan. Pagtulunan man yun na sa iglesia ang gigiyahan sa Espiritu Santo mga suking digpaminaw. Haron di siya masayop diya sa pagpanudlo. Mabitaw nga sa kasaysayan, doon na may mga Santo Papa nga personally maot og kanang dungog. Pero kung mahitungod na sa panudlo,
wa sila kapanudlo og maot o daotan. Mga suking tigpaminaw. Pero doon na po noon sila panudlo nga personal nga wala po nato giingnon nga gidawat yun, no? Pero kung ang panudlo nila opisyal gayod, ex-cathedral teachings, lamdag sa Espiritu Santo, makita ni tuo gayod, no? Mga suking tigpaminaw. Samaan ng mga deklarasyon sa Santo Papa, pagkanaog ug hukom, resulta sa mga konselyo, konselyo sa Vaticano, konselyo sa Efesos, katong mga konselyo nga nahitabo sa simbahan, nga inigtiog sa Santo Papa nga din doon ay mga punto nga gidibatihan. Well, ang tanang mga pronouncement gyud officially mga suking tigpaminaw ato kinang gibarugan nga husto, wala ginay sayo. Ngano man kay na may Espiritu Santo nga nag-abag kaniyang di siya masayo. Mga suking tigpaminaw. Mo ginay hunaw-hunaw nato mo mangganing si San Pablo nag-ingon sa unang Timoteo kapitulo 3 tudling 15. Ang iglesia sa buhay nga Dios mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran, the pillar and the foundation of truth. Ang iglesia, unsa man ang iglesia katawhan. Nainumdum ko sa atong tulumanon sa Pikas istasyon ni adto mga suking tigpaminaw. Sa diyang doon na tayo gihimong pakulo ba, no? Inabang nangutana ta sa mga listeners. Balitong tulumanon na kay imbis ang mga listeners may mangutana sa tulumanon, bali nako akong gibali kay special edition man to. Ako may nangutana sa mga listeners. Kanya gi-open ako diha ang ilang tubag sa text. Kadtong makakorek sa answer natay premyo. Ano nang hatag mga itatog mga CD so katong sa patong mga basahon, no? Isip premyo. Inumdum ko sa tuntulumanon speakers. Sa dihang nangutana ko sa pangutana nga unsa may haligi ug sukaranan sa kamatuoran. What is the pillar and the foundation of truth? Unsa may haligi ug sukaranan sa kamatuoran? Unsa may basihanan ba, no? Kung maghiskot tag kamatuoran, mga suking tigpaminaw. Abi ninyo, daghan kayong nag-text na ko ang ilang tubag, Bible. The pillar and the foundation of truth is the Bible, no? Ang Biblia mao kunoy haligi ug sukaran sa kamatuoran. Nambut pasabot nga kung mangita kas tinuod basa lang gyud kas Bible, wa na gyud lain. Kay malamdagan gyud ka og mubasa lang kag Bible. Ang imong pagsabot just Bible. Na wa gyud nakakorek ato mga natong higayuna mga suking tigpaminaw. Ngano man kay ang answer dili man ang Bible mo'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Tingala sila ba? Anong nga dili Bible mo'y answer nga klaro man nga ang nanudlo may labot na sa kamatuoran kana mang Biblia. Nasulat sa Biblia. Ako silang giklaro nga masaha ra gud ang Bible ninyo. Na bagoy mabasa nga ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang scripture. Huwag nasulat. Wala man siguro. Unsa may mabasa nato nga haligi og sukaranan sa kamatuoran unsa man? Naa sa 1 Timoteo 3:15. Unsa man day nang naa sa 1 Timoteo 3:15? Ingon si Pablo, ang balay sa Dios nga mao ang iglesia mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Dili ang Bible, dili ang sinulat mo'y haligi ug sukaranan sa kamatuoran, ang iglesia, no? Ato ragong kuanon ayo basa ni unang Timoteo 3:15 sa walay kulang walay kapin, no? Ato yung basahon unang Timoteo 3:15 sa maayong balita Biblia. Madud pa ni Pablo, apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsao nato pagkinabuhi dihas panimalay sa Dios nga mao ang iglesia, no? Unsa man ang iglesia, no? Kay si Attorney Bacalso pa kung ato gyud ko nung istriktohon ni paghubad sa Binisaya dili man ta ni iglesia, no? Kay kanang iglesia kinat sila man. Ya Binisaya guni, no? Pero daghan magud ta mga pulong kinat sila nga ato ra pong gihimong Bisaya, di ba? Pero ingon pas Attorney Bacalso nga ang lunsag yung Binisaya na katilingban. Ana unta nga mao ang katilingban
sa buhi nga Dios. Pero sige na lang kay naanad man dahan ng iglesia nung kinat sila. So na iglesia na lang, no? Unsa kuno giingon ni Pablo? Kining sulata mo'y magtudlog kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi dias panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao ni ang atong ebidensya nga dili ang Bible o ang Scripture mao'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang katilingban ni Kristo o iglesia ni Kristong tinuod. Butangan yun akong tinuod. Kinama iglesia ni Kristong dili tinuod. Butangan yun akong tinuod, ha? Mga suking tigmaminaw. Ato namang na-discuss nga ang iglesia ni Kristong tinuod, maura po ning atong gihulagway nga usa, santos, katoliko, apostoliko. By the way, ano tuod to nga ang iglesia ni Kristong tinuod, gitawag sa iyang descriptive name nga usa, santos, katoliko, apostoliko, tungod kay ang iglesia gitukod ni Kristo usa raman. Nganong santo kay balaan man. Nganong apostolika kay iyang napundar sa mga apostol o kagikan sa mga apostol. Nganong katolika kay buot niya nga mulukop ang iyang iglesia. Nung mukaylap kay mo may meaning nga ng Catholic. Mukaylap sa tibok kalibutan. O bitang niingon siya sa Marcos 11:17 nga, di ba ang balay o iglesia kinahanglang tawgong o alang sa tanang kanasuran, balay sa pagampo, sa manang alang sa tanang kanasuran Catholic. O bitaw nga kadtong unang migamit sa pulong o terminong katoliko nga si Obispo Ignacio niadtong 110 AD, katumanan man tos giingon ni Kristo. Di man to kay buot-buot ra ni Obispo Ignacio nga way gagiya niya nga Espiritu Santo. Kaya para nako si Obispo Ignacio, kung siya manggali mo'y unang yung migamit niya ng terminong Catholic, katumanan tos gustos Ginoong mahitabo. Kaya mo magigustos Ginoo nga itawag yun nga paghulagway siyang iglesyang gitukod. Kung magiskot tag pangalang naglarawan o descriptive name. Waman mingon si Kristus, Marcos 11:17, kaya nga kung balay biya, kinahanglang nganlan Diyos kungan, nakana yung iglesia ni Kristo. Kaya ganang iglesia ni Kristo, ato raman ang mabasa sa sulat ni San Pablo sa iyang mga sulat ngadto sa Roma o katupong sinulat daituod sa usa ka tinun-an gihapon nga nagsulat ni anang Acts of the Apostles buhat 20:28 sa hubad ni Lamsa, sa Lamsa version, o sulat ras pangatinun-an o sinugo ni Kristo o sa Dios. Pero kana gyung gikan sa baba sa tong Ginoo, unsa gyud gusto niyang itawag sa iyang kapunungan o katilingban, kana man gyud wa man gilain. Kana man gyud atong mabasa sa Marcos 11:17 nga gusto niyang tawgon ng iyang iglesia og kanang descriptive name, dili personal name. Kay hibaw-an naman, klaro naman nga kung maghisgot tag personal name, iglesia ni Kristo gyud, kay si Kristo gyud mo'y nagtukod. Pero ang gustos Ginoo kanang atong mabasa sa Bible nga kanang gikan gyud sa iyang baba, unsa gyud gusto niya, dili man personal name ang iyang giingon. Ang iyang gusto itawag sa iglesia, descriptive name. So man ang descriptive name, pangalan nga naghulagway sa iglesia ang iyang gitukod. Unsa man niingon siya, Marcos 11:17, ang akong balay pagatawgon shall be called of all nations. Unsa man ang of all nations sa mubo nga pulong? Universal. Unsa man ang universal? Catholic. Sa kombinasyon si Grego ug kinat sila. So kadtong paggamit ni Obispo Ignacio kung siya manggali may unang nigamit anang pulong katoliko yan tong 110 AD, no? Anong mayon ko kung siya manggaling unang migamit ana? Kaya posible manggod ang iyang mga kauban nagamit-gamit na niya na pero wa lang masulat. Pero siya may nagkasulat. Sa iyang sulat dito, kung wa ko masayop sa iyang sulat nga tus mga taga Smyrnians, mo man nagkaplagan man ng pulong Catholic. Munang maingon dahil ng uban na itong mga igsuon na tanawa. Ang unang migamit anang pulong Catholic mao si Obispo Ignacio, usa ka obispong Katoliko. Kung mao, siya mo'y nag-invento anang Iglesia Katolika. Para buot ipasabot ba nga ang iglesia
Katolika ni tungha sa paghingalan ni Obispo Ignacio og Katolika. Na dili man yun na mao mga suking tigpaminaw. Kaya ngalan dili man mao'y nakapatungha sa butang gihingalan. Kanang bata bitaw, dili man ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Ang nakapatungha sa bata mismo ang inahan. Pinagis pagpaganak sa inahan. Dahil ang ngalan awahay na. Mausap na kanang paghingalan o Katolik sa simbahan. Ang simbahan dugay ng natukod ni Kristo. Awahay lang nagamaan og terminong Katolik. Si Ignacio mo'y responsable nga nakauna kung siya manggaling unang nagamit anang pulong Katolik niadtong 110 AD. Pero dili ito iyang pagbuot. Pagbuotos Ginoo. Asa mabasa? Marcos 11:17. Diba nga kung balay o iglesia, tawgon shall be called of all nations. So manang of all nations lagi Catholic. Catholic. So Obispo Ignacio mahimong ingno nato mo'y nag-invento sa termino. Pero katumanan na sabot mahitabo ni Kristo. Ngang iyang iglesia mahulagway gayod, tawgon gayod sa descriptive name ng Catholic kung alang sa tanang kanasuran mga suking tigpaminaw. Doon na tay usbon nga pagbasa kaninyo ba na mga referensya. Ikan yun sa mga standard referensya yun mga suking tigpaminaw. No? Kay basin mo ingon ta nga akin ng mga panudlo ni Veritas iya raman na wala man na sa mga standard references. Natural man na si Veritas mo ingon yun na kay usaman si Katoliko. Bitaw, no? Sa Katoliko, di dapat musulti bugos mga pagtulon ang Katoliko. Pagtulon ang Katoliko man Sumunang musulti ko. Gani mga suking tigpaminaw, mo ingon ta nga, nganong kinahanglan na yun nato na ipadayag. Kailangan ko'y pasahi sa Bible ng mga suking tigpaminaw nga ang kamatuoran mo gitinuod makapaling kawas nato. Ang kamatuoran mo gitinuod makapaling kawas nato. Mong kinahanglan yun manudlo gitag kamatuoran. O bitaw nga atong gihimong call sign Veritas. So manang Veritas. Kaya doon narabatoy nangutanan ako sa text message nga so man ay meaning ng Veritas. Meaning ng Veritas kamatuoran. Kamatuoran or truth. Ako nang gituyo nga mo na akong call sign para mahadlok yung kong kamatuoran. But pasabot nga kanabang mutahod yung ko ang tuhuan yun ako ang tinuod kung siya mando sa tinuod. Mga suking tigpaminaw. Sa Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106, Catholic Church, Greek Catholicos, ang Grego anak Catholicos, meaning matud pa universal. By the way, no, unsa ni nga reference? Standard yung reference yun Grolier Encyclopedia Volume 5 page 106. By the way, kini nga edition nga akong gikutlo nga Grolier kadtong karaan yun. Kay sa bag-ong Grolier ron, doon na gipangusog to fit sa kinibang ecumenism kuno. Para raban nako nga ang ecumenism rabahin noon karon ang sayop nga pagsabot sa ecumenism matud pa ni Atty. Bacalso kana bang ang atong pagtuo ato na lang tabunan kata atong Katoliko ba nga timailhan nga Katoliko gyud ta tabunan na lang para sa ecumenism matud pa ni Atty. Bacalso sayop man na. Muna kanang dunay mga tigom kita mga Katoliko di lang ta manguros kay dili manguros ang uban. No, mura gidinay na may noon nato atong pagtuo na. No, di na mao. Kinanglan ang tinuod nga ecumenism tahuran na ita sa tong tinuoan. Mga Katoliko pasagdang manguros, magbutang og larawan kay mo man ay pagtuong Katoliko. Kay di lang kay ang ubang Katoliko tungod kay ang mga kauban niya diha mga Protestante o unsa pa na diha nga di manguros di lang pud manguros. No di man na mao. We're denying our faith. No di na mao. So sila kay di man sila Katoliko, di sila manguros. Kita mga Katoliko man manguros ta. Di lang ta manguros tungod kay kuan
Na mga makakita nga mga di Katoliko. No. Di na itong pagtuo. Munang sayop nga pagsabot niya ng pulong ecumenism na mawala na itong pagtulon ang Katoliko na mga suking tigpaminaw. Mawala na noon. Hindi ta musugutan na. Inata intak nga itong mga reason ana mga suking tigpaminaw nga nung naan ang mga butanga na to. Itong tinuhuan. Witang magtuon ta, matod pa ni Atty. Bakal sugahapon sa itong replay. Magtuon gida mga Katoliko. Parang mantigo ta manubag. Ningon rabas Pedro sa 1 Pedro 3:15 kinanglan andam kamus pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod mahitungod sa inyong paglaom o mahitungod sa inyong pagtuo. Hinoon ay ganyo kalimti, matod pa ni Pedro, buhatan ninyo kinis kalumo o pagtahod. Dili sa paghinambog ba? Dili sa pagpagarbo. Dili sa pagpasikat. Sa dakong kalumo o kanabang pagpaubos. Na kuno usahay magkuan-kuan ni mag-question. Kaya usahay manalipod puta, tubag ta nga. Kanabang atong garbo mo yun patigbapaw. Ang kunon po na nako ang mahitabo gali na ining inyong ubos nga sulugon sa iluag ko ninyo. Kanabang manalipod bata o mutubag ta nga ana ang pagpataas, ako yun ang ikasubo mga suking di paminaw. Kung si Veritas madungog ninyo nga manalipod nga ingnon talang ang iyang garbo may patigbabaw, mangayo lang yung pasaylo ninyo mga igsoon, di gina na ko gusto. Nadala lang kung pagkatawahanan. Pero ang tinuod yun nga kanabang diwa sa atong pagkatig panalipod sa pagtuo, kana agyud taong giingon ni Pedro sa 1 Pedro 3:15 nga kinahanglan mo depensa tas tong pagtuo o mutubagtag mga pangutana may labot tas tong pagtuo kinahanglan sa dakong kalumo og dakong pagtahod. Dili gis pagpasikat mo pagpagarbo unsa dia mga suking tigpaminaw nga timaan sa pagpataas. Una mga hayoling kog pasaylo ninyo daan. Okay. Ngano nga kining Grolier Encyclopedia ako yung i-distinguish ang duha ka klase kay ang bag-ong Grolier ron doon na gipang usob to suit the kuan ba the time tungod kay na may mga protestante na ay mga dili Katoliko basin bayag malain sila sa termino nga kana bang pagklaro gyud nga kining Katoliko si Kristo gid may founder. O bitaw nga kanang nasa Grolier ron nga bag-o, ngayon kung anong giusob man taon na nila. Lagi, ang reason ko no, kay aron dili ko no makuan, ang mga protestante, ang ubang mga tinuan, makuan ra, ma-please. Kaya kung iklaro ko no, nga kanang Catholic Church, ang founder mo si Kristo, malain man ubang relihiyon. Kaya tanawa ragod mga suking tigpaminaw, basahan ninyong katungdaan nga Grolier, Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek, Catholicos. Kung sa may pasabot, matod pa, Universal, General. Muhao man yun. At itong gingon ni Kristo sa Marcos 11:17, di ba nga kung balay kung iglesia? Paganganlan og alang sa tanang kanasuran, sa man ang alang sa tanang kanasuran. Universal. Namo man sa Grego, Catholicos. O sa ato ng kombinasyon na dayon sa Griego, kinatsila mo nang mutumaw ng pulong Katolika. O, na napag-isumpay, kiklaro pag yun, gingon, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Klaro man kayo, no? Sa daang Grolier, Volume 5, page 106, akong usbon, Catholic Church, Catholicos, Universal, General, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Bayon mo ingon din ng naminaw siguro, kaya nung di man na Iglesia ni Kristo, ang mabasa sa Bible, Iglesia ni Kristo man, bitaw, kung mag-isgot tag personal name, Iglesia ni Kristo. Pero kining sa Grolier, mabasa nato nga Catholic Church, di man ni personal name of the church. Descriptive name of the church man sama na ng ingong kag Iglesias mga balaan. Iglesias mga santos. Iglesias mga balaan naman na sa 1 Corinto 14:33. Dili man na personal name. Descriptive name man na. O po ng Catholic Church, descriptive name. Di na personal name. Kaya ganang personal name, kuhan man na.
personal name, pangalan na nga gisgutan ang ngalan sa founder. Pero kanang descriptive name, gihulagway unsa ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Catholic meaning makailapon. Gani mga suking tigpaminaw di lang kay kini. Ang Encyclopedia International, ang The New Book of Knowledge, puros na naghisgot nga si Kristo mao gi founder nining Iglesia Katolika, mga suking tigpaminaw. Sang nitapikin naman po ang atong panahon, kaya lang yun ninyo kalimte kining atong mga gipangpadayag, no? Ato ning sumpayan ugma. Og ugma mga suking tigpaminaw at tangi nga mo go on na ta sa kanang apostolic succession. Lain ni siyang timaan sa matuod nga iglesia, kanang pagpabarog nato sa kanang gikan yun sa unang siglo 15 sa itong mga tawhanang gipialan sa mga apostol o mga obispo ba to o unsa ba? Hangtod sa atong panahon karon, o gato pong mahisgutan kanang mahitungod sa Santo Papa, unsay mga biblical evidences nganong dunay Santo Papa, mga sukid tigpaminaw ang matuod nga iglesia. O gatangi pod nga atong i-expound pag-una kining mga pag-antos nato sa sulod sa iglesia na gitukod ni Kristo, mga persecutions nga atong kinabuhi iba nga siguro nabalaka mo ba o naguol mo nganong doon na may mga problema, no? Natural na inana gyud ang kinabuhing Kristiyano. Pasalamat magalita kung na ay mga kagulanan sa itong kinabuhi kung nagsunod tas pagtulunan ni Kristo. Mga suking tigpaminaw, sang litapikin na mga datong panahon, iobya ninyo kalimti ay itong Global Catholic Network kung EWTN, no? Eternal Word Television Network. Yan na siya sa Channel 48 sa itong Orient Cable Dipolog, Channel 61 diya sa Katipunan People Cable TV sa inyong hometown channel. Itong mga websites, no, sa internet, ay ninyong kalimti ang EWTN.com o ang Catholic.com. By the way, karong umabot nga Domingo, ayaw ninyong kalimti nga dunay pag-replay so sa kanabang TV program, no? Diya sa itong cable, itong mga nakasubscribe og cable, ganang makita yun nyo atong Global Catholic Network, EWTN. At tangin nyo karong Domingo, dunay replay. Alas 4 kadlawon ngadtos alas 5, no? Alas 4 kadlawon ngadtos alas 5 ang The Journey Home program. At tangin ninyo kay tulo ka kanhi Church of Christ mo'y giinbitar nga mupadayag sa ilang testimonyo. May labot na silang pagka-convert sa Katoliko. Usa ni ini mao pare gyud ang kanhi Church of Christ. Si Father Benjamin Luther kaysa diyang na-convert ni nagpare na pare gyud. Dahil si Jeff Childers o si Bro Sullivan former mga ministro gyud sa Iglesia ni Cristo dito sa Amerika. Nga nagkabig sa pagkakatoliko. At angin ninyo karong Domingo kadlawon alas 4 ngadto alas 5 sa atong cable TV. Mga suking tigpaminaw. Okay, no? By the way, no, ang atong cellphone number mao gihapon itong mga pangutanon ninyo diri sa tulumanon 0918-5497-065. Ang atong telephone number 212-6200. Atong email address veritas899@yahoo.com. Okay. Ato ning dapuson pinagis pag-abasa sa pag-ampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen.
Pagasuking tigpaminaw sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga sulugon sa mong tulumanon, the woman I love. Shelbert Dundoyano Sr. alias Beridas Muingon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.